Guys, maniod to ta. Nami sabaw. Nga pansit. Hinatag ni Lilin. Luto si Lilin dito. Nami kayo. Manang ang guro ng luto nami. Birthday ba ya? Birthday. Obrito te. Nga manok food. Si Luy na nagluto dana. Yan na kuya. Agad. Ako sabi ko pa ako. Bagay. Sabaw ako ko. Pero isa, nagsali naman sa likod. Andito rin. Ang pamilya. Wah, galing kay gato na sa litson. Ikaw? Ilang ko itong humba. Dua ko kutab. Luy, andi sana ang... Ito na lang. Ba man dumaro man sa kadaghan. Sara ng tingin sila to. Pag ito rin na bami. Kanon. Gawin tuyo. Ako dagan sabaw. Ito sabaw. Ornitod ni. Yang tiin sa dubi. Sabaw. Mga unta. Kung ito ang kutsara ba ito ka naman. Oh, yan. Tanda. Yung perfect. Ambot sa una nga. Diyan pag-ukuan nga. Karoon na yan. Pero medyo ginagawa na kong ulo gigay. Pagka singinta na. Diyan. Diyan na yan ka. Ito ang dito ko na. Ito mo. Ito mo. Nani na may nangaon. Mas mo ito ba? Kung ako nung pupunta para kapit. Di na mo edad ko. Ito na ito July. 15. Tumbong na po siyang tingara singot. Yan ang padala sa anak mo to. Sponsor po. Ito na, nagkas. Saya lagi nga. Ganahan nga kuha na ako. Kuha na ako karne. Ito na yun. Pamuntagan na Mo din mo panagkuhan sa karne. Naman na pwede. Gapon lagi nga. Ang angkol na ang manok. Dua ka butot. Bilaw na ko. Namitan Kung bay. anong manok. Namitan bay. Angkol! Hak! Jay! Hawde! At inumutan ko kapag kasyat niya ako. Ang gusto niya. Ang gutuman ka, mapangay niya. Ayaw mo lang yung tawa. Mata na po, wala mata. Buat tulog. Be. Mata na po, wala mata. Mag-asa mo. Ala patay ah. Mag-asa mo, be. Ikaw na ba? Pauna sa tuyo. Isultan. Angin yung tuyo. Pagbuot sa ginawa eh. Ano ka mo? Kaya may kabantay yung pat. Para kapakabantay nga kahit mong buhok eh. Dato tindangan no.
Unsa? Oh, agbok. Kinsa? Oh, namatay sa unang tuig. Kinsa? Bata ni Sirin. Ano? Nga namista niya, driver sa driver. Para? Grabing kaon na tambok karne. Ay, grabing kaon tambok karne. Nang karne lang niya, inuma ng beer. Di atake mura, kasara. Wala na nakakuan sa ila. Wala mo sa po dito. Ani ang sabaw. Nabot pa mga hubog. Ito, ito. Ito pasyo. Diba? Tingin. Kaman to, asawa mo yung dudong ako ng rock. Mga hybrid. Ato pa na yun. Ay, wala magantay mo pagsakit, yung ulo ay nagikaon kasi to. Hibuan naman mo. One init. Seven, 8, 9, 11, 12, 13, 10, 15, 16, 17, 23, 24. Hey guys, nasi kakao ji. Hey guys, nasi kuyad. Ang duduk guys sa usi papa. Pas man, nagiging lang. Ha? Di pa sa giyon ko. Oo, kagul. Ay, kaibo sa tikas bangi pon sa isang. Balik Oh. kiplot. Dede. Pato, pato. Pato. Bro. Ha? Balik kiplot tayo. Pa, 10 minutes na. Wala. Kanay parang ma. Good. Mag-snack me. Yan na si Jai Hi Jai. guys. Si Uncle. Nga, sa wakas day na ato pa nagyud among Naluto. Gan. Luto lang. Danuli na gabi na kayo. Yan ni mama magpansit. Suro lang to. At wala mo na ko ginan niyo, berang dito ba. Huh? Sige, tingnan siya kay dinira mo ko sa ko. Walang naman. Patro raman ka nag-istrita lang to. Igo lalo rasta diyo. Uma na iya Uncle karon balay kol. Ya, kwarto pa. Ang sala wala pa. Umana tuan ng umana salog dingding niya lang. Pabalik nga ba? Oo. Oh. Oh, good. Nanari akong kuano. Labad man akong ulo. Kani may tigpalit to. Hi guys. Oh, nag-eskwela guys. Nag eskwela Sa kwan. Ano standard ka ng concrete na balay ka ng kuwanit ng block. Tres ang kwan, awil.
Ito tres. Nagdepende kaya po sa taro ka. Bagay-bagay ba? Nang dagko kay ba nang dagko ng balay? Lami mang trace kay lami mang dako ang awil kay. Kung yun na rin kini sa bay pero man kay kung kuan sa kay paypay mo magtayong. Ang gigis na itong atbang wala. Kung sa tukong. Tukong. Dagko kay ang kuan oh. Kanang tabla. May cook dodo. Hey guys, nasa kaya Uncle Dodo guys. Ano ang pinta pa? Si Papa guys. Wala naman kuan. Pila taman ma? Pila taman pa ma? Duha. Duha. Ay. Two. Duha kabok ma? Wow, 3, 2, 1, go. 7 ug 8. 01, 02. Ma, ganina ra ma. Yan si mama guys o nagkaon kay. Mama guys, o nagkaon guys. Sakit kang ulo. Sakit ya ulo guys. Ikatulo na ka magkuan mamidyo. Karong na ma? Dito tanaw sang ludo. Huwag tanaw na bitaw. Na, ikaw upat na lang mama. Ikaw upat na ma. Kalima. Ako na yung parong ma. Ako na yung parong. Ma. Ako na yung parong ma. Oo. Ma, parong na ako. Sa wakas na na jud niya nagtaod na sang kuludo sa sanipa. Nya. Si Bajay-jay gini ako kagatikaw-tikaw labad ako ulo. Kuha na lang ang kuwang dani kana ang bubong na lang no. Wa pa na humusanipa. Dani pa sa atubang na sinipahan. O din hara, ang dani wala. Wala paghapon. Yan si Mother Earth. Mura na silag mga kuano kana ang bagong minyo. Wa may mga anak. Dagan kilang anak pero sila ra gyapon duha. At ayan. Nya adto na may nagbalik sa uno. Ani na mi mama oy. Dito ra. The next day. Yes, mayong udto ka na tong tanan. Diya. Padung dekos tagbalayon. Wa na kapanudlay dali-dali udto na kayo. Nya. Kasama kong mga bata, eskwela man lagi.
Si Puy Puy o si Janine. Hi guys. Nya. Ang uban wa pa nanguan. Ito pa sila mumim sa ilaha. Nagluto pa sila. Yung mga bata tuon nagdutso ilang ay sa Tagbalayon. Abi nila nga to dito. Nga dala tag bungay kay mamungay lang punta dito. Kaya may isa ka tao dito nag ambot sa tuing gibuhat dito karon. Karaw-karaw nagdalam to piko pala ganina. Ay. Nahuman naman lagi atop amura to amo ang gi kapoy gihinga-hinga. Uy panudlay oh ligo diretso bugkos da. Ako kitag bugkos niya udto na. Gahinga-hinga. Nya na po si Jean. Dala rin tagbungay kay Tagbalayo naman gid ta. Natuan so. Kami iro ho. Nice service ni Janine oh. Nin. Emo ng service nin. Madam. Na si Busing oh. Mga snack Busing. Ah. Sa angkol day na. Nag-uling sila. Dagan lagi. Ikaw naman lagi isa call aman imong partner. Agoy. Kalaki ragyod. Siyang kunuli dito. Nanguling po na siya sa kamada. Kay wala may kuan ma siya driver sa traktor. Nya kay wala pa may gipa. Dali bi. Daghan kayo ang adarahunon sa traktor pero kay ulana man dili man din na pwede ka gamita ang soron to ah. So kuan nag-uling siya. Na, para sila siya mo po. Ulatan ako. Ulatan ka? Allah. Walang ganin. May si painit-init sa midani kay init ba? Init kayo. Nakay sila uy. Kamada. Ito na sila mamang nanguli na. Dan si mamang man nagtrabaho. Oh. Matik na na. Ito na na estudyante. Nahatod na. Tikas. Oh, unya na lang eh. Ang padikas, wanda ko ng sulod na ginta palit sa tinapa. Unya na lang kay init. Kung ano kaayo. Kanang unsahay na. Udto na kay diri ta mga agi. Dani may manlaktod ni guys. Aha ko aha. Ata agi dani dito. Dani unahan. Diri ni manlaktod ni. Okay. Magsugok-sugok na po ni kasagbutan. Aha. Asa dani? Kau una mo kang ay ako ray una kay lampaso na to ni. Nanay pako di gihapon dani guys. Na ay pako. Wala. Ato ni lampas-lampasan kay dani na majud ning agianan. Kay makatapon ni. Oh. Dani no. Agianan naman jud na dani. Mauna jud ni dani agianan. Ah. Nainon bawno diri oh. Kinsa ni tag-iya? Wa may unod ambot kang mamailang ay kang ha? Dili kang auntie. Tilinda.
sugok-sugok is real. Ito po'y iro ko. Wag halas dani. Kaya nag-una man. Ito ay una sa halas. So, unaha ang iro. Agoy. Ikiyatak lagi ni. Uy! Dire taagi no. Taagi mo karon. Diretso ni ilan ni Mother Earth. Diretso na pod ni sa balay na mo. Luyo man ni Mother Earth nagtunga. Nakasabot man ang itoy. Nakasabot ang itoy. Unsa-unsa mang itoy. Nakasabot man ang itoy. May pa di dat. Na. Naisanina ni Bingkutot. Ha, may balay ni Bingkutot ani. Aman GM. Uban ako mga bata dani raman laktod kay init ito dalan. Nurse. Naaman si Kuan oh. Bantay sa Tol, bata. biyabi ka ni sa kwan. Bantay man sa bata. Dahil na si Mimi. Kwarto. Pagkaon siya ni Richmond. Pagkan anay mo papakaw. Dagto na mo kaw. Atong sudan litson. Dito na lang sudan. Hotdog, itlog. Panghuam ni Auntie Kutsara bikaw. Kutsara. Kau katong plato nga. Ali, ti, mga unta, ti. Nagkaon ko kamo. Gani. Mura ning magtapon nga way kaldero wa diya tanan agoy. Ginoo ko Lord. Na dani giplaster na niya dani guys. Imong taning planiran team magkuan ng tani Auntie. Yang exist nga bayranon. Kaon na mo diya. Sila hurot nilang sudan kay gamay raman kaayo. Itlog raman og kuan. Humana ka princess? Ang gamay nga paduday. Mama. Ay, nagtambak din papa umrin yung... Wala na bagi may nagutang ma. Ano man? Ay, yakwerta ni Tata 20. Hala! Man nakakuha. Pita ka, kay gamay mo kuha pita ka, kay ito trabaho. Hala. Kaya mo bagi tuhot doon da. Kuha to tubig. Ngayo tubig ante. May sudan ling. Yan na ning gi-arrange daan yung gitrabaho po rin daan eh. Nagkuan sa yuta ako. Yang gitambak. Gi-arrange sa niya mga kahoy. Kwarto. Ay. Nasalugan na. Te, ali, te. Te. Ali, magkaunta na ni gulay. Nakasapon ko sa imong kamuti. Agay, daghan sa kaya kong labanon. Labahanon. Oo, mga dikolor agoy napay di puti. Wala na may laba-laba. Kauntag tinapa. Batong. Dani rami na namuot ko ti kay makatabang po rin ang iro tino. Kanang mulakaw tabaw niya sagbutan kay kung naay agkakita ni ko na ala halas gan. Ha? Iro jud mo una jud siya asa tong iro ka ni kinsa sige na mo.
Iya kuno papang. Naguna. Kaya mas GM lagi nga diri rata. Agi kadili init naman dyan. Ingon din siya nga. Aman sila princess nag-aniay ba din ni ingon din siya. Ugma magtapo na mo din ha. Diha ray niya. Dami panyud to kay layo kay dani di na may baon. GM apil si Janine. So iyan siya na diha renta im tulog im. Kuha igna ni mama pananghid mo. Agkakon sila kay duol ra ba din hiti. Na inana ni GM nga kana ang agkuan ng eskwela. Makasayo pa sila dani. Halang din ang tinapa oh. Ano sa mag-isagol sa konti, ano sa ipalis mo sa kamote? Lami, nanasi ko ano. Pero mas dami kamote ni kon kay Serso? Arang-arang, may paniod to. agay na. Paniod to. Hala, imong bata, nanay. Hello, darling. Apas. Nana di dala humba ba? Binga, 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 ding, ding, ding. Ala. Mag-meeting pambi ko karon. Na, ako ba itong sanggot o buwan, mawala to. Dala ko sanggot o bungay-bungay ko niya dana o. Hmm? Sa meeting. Mag-meeting ni Auntie Nisa sa eskulahan. At na yung mga duha ka girl. Hapit sila ni mulam na taong ta. Hello, Hello guys. Nay duha ka mga damadam day dani oh. Sa mga sushi din. Asa man ugikan na. Dili. Wait, ayun na post ako. Facebook raman ni. Ay dili. YouTube. YouTube. Yes. Basing pag-follow para makita mo. Joy mo, ang sa may page. Joy Vlog ra. Joy Vlog. Basta Oh, nya, hindi scroll lang dayon nya. Nana to. Joy Vlog. I-follow ko. Pag heart. Hindi follow. G-O-E. G-O. Dili. G.
Joy as in goat? Oh, Joy, Joy. why? Joy, Joy vlog. Ay, jar, day na, jar, no? G-O-Y, G-O-Y. Oh, Tapos, paan? vlog, day yun. Nagpaway sa akin. Ikuan sa kulang, ha? At taga-asa mo, madam? Taga-Medina. Oh, taga Medina. Shout out days taga Medina. Nakalaag sila dire sa muang area. Ako may diri Sa nga area. Mapua. Kita pa may La, basi ni makauyab na sila dire kay Bugno ra ba may dapita. Agay, charot. Bitaw ato na me. Bagay ko piso, mada. Hi piso. To. Padulong mi di sa eskwelahan. Ipang-apas mi sa among estudyante para meeting. Kaya intiro ni 1 up to 6 ni ang meeting guro. O sa mga Girl Scout, uy, unsa man to? Tubig man. Anya, di man ko kamao. Ato sa videohan di para outrohan. Instructor, oh. Bayad na. Kani din diri. Uy, isa man na ingon patakas naman. Ay sabaw wala ba siya may. Diha. Kana diha ito. Kani? Ay diyon diyan sa kubi. Tudluan mo ni mga Girl Scout nga Friday. Unsa man? Alo, wa man ka nagsaba. Ugma na lang. Dal ang igna ko. Yan naman, iba nag-extra. Nabali ang niya. Anak man ako. Anak, yan ay sunday na boy. Tanawa ka na ako ang gidog. Diha, inana. Dili nila kakuha may. Diha. Diha, diha. Wala. Diha. Nara, Sulod. Ay, balik. Balik ko ba? Dani, dahil sa pikas na isuot, dani. Tanawa bi. Na ipupos din yung nauna. Di makapasar. Ako na lang yung ipuso. Kanang last na nga kwan. Pila ka person makakain sa Lindapo? Wa na, puso na. Para
Kinanglan kung puso mo na pagdungan mo na pagdungan sa inyong puso. Okay, di madungan pagluto. Puso na din. Di madungan og luto. Naluto na, nalatak na.